everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Mapatay ko ikaw, Ladin! Oh, Sir Berilio! Pangitaan yun si Elikim. Ladin, ha? Pangitaan buwang nga nagpailang mauwi kunuhay si Draco sa karaan kasaysayan. Oh, gawin ako, gawin. Pangita! Pangitaon ko siya. Kauban ang pipila ka mga ginsakpan. Ayaw yun pagbalik kung dili ni mo madaog. Balik ni katong tauhana, ha? Oo, gawin. Shit! Dadong ko balik din itong Eliakim. Sige! Pagdaog mga tao nga makauban ni mo, maglakaw na ka mo! Hoy! Masiniyo! Masiniyo! Pwiko! Pinirano! Pinirano! Nagkana manuog kawag tang ang pagsalig ko na ni tauhana. Pangitaon Muset! na layas na Eliakim! Nagduda na hinuon ko. Gituyo niyang buhian ang bihag sa Eliakim. Nirihi kayo na. Ako sang papanidaan kang pinsay. Tuwara sila din, yung mga kaubanan. Mitungas na sila ditong dapita sa may kasadbang bahin. Di lang ura kumupiyat din si babaw nga bahin ni bukid. Panidaan ako ang ilang mga kalihukan. Sira nito, Vinaperte. Hain ka siya ni panahon na. Hain ka siya. Ay, murag lisod ng buhata da. Agaong Sir Virgilio. O nga nung lisod man kuno, Binsoy, ha? Nga igora man kang maniid sa mga lihok nila din. Lisod oy. Tingalig badudahan kong mao may tumaw nga kriminal. Bebe, ikaw ka naman. Huna-huna og may agaon. Kay magsunod-sunod doon niya ko nila. Unya, mga armado ba na sila? Na, kamatay man og dili oras noon. May punto ka sa Binsoy. Dili bigid unta, mayong balibaran ang imong kamanduan agaon. Pero mas maayong lang taon sab nako ang akong seguridad sa kinabuhi. Okay, sabdan ko ikaw. Salamat. Daghan kayong salamat, Sir Virgilio. Mas nisalig na unta ko niya kay kanimo, Binsoy, pero naunsa naman hinuon kini karon? Ha? Unsa di ay agaon? Ayaw lang og kalain sa gisulti ko. Away kasoy. Nakasabot ko agaon, oy. Huwag ginay, problema na ko. Oh, believe ko ni mo niya ng bahina, Binsoy. Oh, ako noon. Sa iyo nagikay kong pagkatao. Ay, nahuso na, dili na kita maghisgot pa niya ng bahina. Mas maayong planuhan ta ang bahin sa mga bahandi nga ato nang natultulan, Binsoy. Sige. Ipadayag kung unsa may imong plano, Sir Virgilio. Unahon ta pagwagtang ang mitumaw nga kriminal. Oo. Kay sa gabal siya sa tong pagkuha niya sa mga bahandi. Kay sigurado magiko nga nagtinguha siya ni ini agaon. Maayo raon ta og mapatay sa kriminal katong mapangahason nga si Eliakim. Tinuod gid ay nga doon ay kriminal. Kinakita ko man siya dito sa nahimutangan nila ni Ladin. Kinahanglan nga ikatubang ko siya aron ako mailahan kung kinsa gid siya. Angay gid nga maundang na kining iyang pagpamatay sa mga tao ni Virgilio Vinaperte. O, kinaw ko. Dunay duha ka mga tao nga nagbuyod sa kasagbatan. O, murag patay na kana. Kinsa ka magyod? Nga nung may patay kagubay-ubay ng mga sakop ni Virgilio Vinaperte. Pakita na ako, kriminal! Wag yun. Mihaw kikang palipot.
Kinalang ako masusi ang klase sa ilang pagkamatay. Nabalaka ko. Nga tingalig usa ka nila nangamatay kag gipatay sa kriminal. Mao si Ladin. Kinukutan. Kinaw ko. Pulos kini sila giduslak og tinalinsang sanga sa kahoy. Pulos kita sila dukan. Nga ang magdaroy ang sanga sa kahoy nga lunaw pagit kayo. Kinsa ka magyon? Pakita na ako higala! Pakita! Dili mo kiniangay buhaton. Tungod kay mga tao sa kining imong gipamatay. Sama kanimo. Hunungan na kini. Palihog lang higala. Kung si kinsa ka man, undangan na yung taon kini. Palihog lang. Ikasuko kini sa Diyos nga naas kalangitan. Dili kini niya ikahimot. Busa husto na. Undangan na kini. Ladin, pagbantay ka mo. Inyong gikahibalag ang kriminal. Pagbantay ka mo, Ladin. Uy, halala! Si Boss Kadel! Tirelio! Tara sa bundok na! Ladin, unsay na itabo kanimo? Agaon! Ha? Di kayo nagbura mga kriminal! Unsa? Mao na tinuro, agaon! Huwag ako rang usang nakaipsot! Sa ato pa, nangamatay itong 5 ka mga tao nga mong gikauban, mama! Oo, agaon! Nangamatay silang tanan! Unom kamo kabuok Ladin, pero wa mo'y nahimo batok sa kriminal? Huwag agaon! Kailabihan niyang kaaptik! Kagrabe sa ninyo! Lagi, mao na tinuod, agaon! Kalitog paspas kayo ang mga panghitabo! Huwag gani ko inahimo! Aw, kaming tanan ba? Huwag nakapabuto sa among mga daang mga kargada! Buset! Kinsagyo ka kining tawhana! Ha! Agaon, nagbugbuwag manggod mi sa pagpangitang ni Ilakim. Atong igayon na di ay, ganamanam na sa kriminal sa paghipos sila si Maximiano, Munico, Biano, Teodoro o Dimitrio. Iyon na. O nga anong ikaw? Huwag ka malagi mapatay sa kriminal. Ha? Oh, lainag ni mo, agaon. Iya man sa ditang ipapatay sa kriminal. Lainag na. Kasabta kong mayo Ladin. Nga nung mga pangos o bunog man lang mao'y imong nahiaguman. Agaon, okay. Kaya naglayog man mi, agaon. Iyan ang takong hansakan sa daan yung hait kayong sanga sa kahoy nga tinalinsan. Pero, wa siya magsilbi sa akong kaaptik o kusog. Nalupig na ko siya. Nangaligid mi sa bakilid, Sir Virilio. Mao ni nga, pangos na ko og bunog na lang ako nahigawan. Ano na kay Armas? Armado ka ba? Oh, Nga nung waman mo siya po sila? ha? Ang kuha na gahon. Una nang nalagpot ang akong armas kay muna'y kalit niyang gibunlot gikan siya ni ambak sa ibabaw nga bahin sa dakong punuan sa kahoy nga akong gipahuwayan. Mao ba? Okay. Oh, mao ka na gahon, Sir Virilio. Soy, kamo! Usabi niyo ibaba! Alisto mo tanan! Pagkatang-katag mo sa palibot! Siksi ka mga dagko mga bato ka nagpalibot ka na ito ning gawa sa bahin sa langop kay tingali ko na arang kriminal nagtago na! Liho ka mo! Swerte ka nga wa mapatayo sa kriminal natin. Lagi, mo bitaw gahon. Konsultiha pagid bitaw tahaw na ako eh. Buset. Sige. I-relax una ka ng imong kaugalingon. Tambali ka ng imong mga pangusog bunog. Matay! Swerte ka kang tinuuray, bro. Bitaw bro. Mo na tinuod bro. Bro. Nakita gini mo kung unsay dagways kriminal? Paita bro, wa lagi. Mas kang di malasas, ha? Sa among panaglayog bro. Tangan ko nagidunta siya sa iyang maskara. Pero abtikaw eh. Wa ko matangtang. Kay sige naman lang sa kung panalipot sa akong kaugalingon. Nga nila madunggaban na tong hait kayong daan niyang sanga sa kahoy nga tinalinsan. Ay, Lisura ni mog na himong kasinatian, no? Batok sa kriminal? bitaw bro. Tinuon na bro, Binsoy. Tambali ng pangusog bunog nila din, Bisoy. Oo, agaon! Sige na, bro. Ato ng tambalan. Ang naobserbahan ni Manang Rosaura, may pagpatuod lang nga doon kinabuhi ang niya sa sud ni maong libro. Mao ni nagliming misteryo ni ini.
Miss Brenna. Paabuton tang hustong higayon. Ang pagtapos sa kasaysayan. Mao kanitok mahigayon. Aron masayron sab nato kung unsang misteryo nga niag karon ning maong libro. Matapos ka ang nasugdang kasaysayan, Miss Brenna. Oh. Matapos. Og hapit na. Nagkaduol na ang maong katapusan. Kung mahimo palang untampugan ka ng higayon, kanang maong higayon. Mas maigid untang buhaton, dili ba, Miss Brenna? Judea. Nabalaka ko sa tanang-awang nakita ko sa kundam ko, Miss Brenna. Murag. Dili gid ako kaya. Sa pagkakaroon lang tingali ka na, nga dili nimo kaya, Judea. Pero kung moabot na unya ang tukmang higayon, o gikinahanglan na gyud nga imong himo ng angay mong buhaton, siguro kung kaya nimo, masakripisyo ka gyud. Unsa ka no kun? Ang buot ko ipasabot. Unsa magimahitabo kung mo insister kong dili gyud? Judea. Sultihi ko, Miss Brenna. Unsa man kung dili gyud ko? Ha? Unsa man gyud ay mahitabo? Maanogo lang na ang kung naunta niyang kapasiluan. Gikan sa matot pa niya. Tagalangit. Miss Brenna. Kung mitog misalig ko kang Eliakim kontra ko. Mas mitog misalig ka niya, di ba? Tungod kay mas duol ka man siyang kasing-kasing. Tinuod ka na, Miss Brenna. Mahal ko kaayo siya. Dili tungod kay si Eliakim ang iyang pisikal nga hitsura. Kundi sa iyang pagkasiya, isip mao si Draco sa karaang kasaysayan. Ug mausap ka na hinungdan. Ngapil may magbalik-balik sa akong una ang usa ka pangutana. Nga unsa ka kun pugan ko matapos ang kasaysayang nasugda na dugay panahon na ang nanglapay. Andam ko siyang unungan. Hangtod sa katiguangon ni anang lawas karon ni Eliakim. Nga iya karon kisudlan, Miss Brenna. Unfair kung imo ka ng buhaton, Judea. Mahimo kang unfair. Ha? Una, ang kagawasan unta sa espiritu ni Eliakim. Ikaduha, ang hingpit na untang kagawasan sa kalag ni Lolo Draco. Aron makapahuay na kinisadayon. Kay siguro man yun, nga kung palabyon nimo karong higayuna, magpakabuhi na sab siya og laing daghang katuigan o napahipalgan ang laing matuod nga gugma. Kana lagi kun apa? Judea, please lang. Please lang. Miss Brenna. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.